Kinanoy kulim lasot dabar ni gid haymit ila biad haymit. Kay wala kitay mahimog batok sa mga pulong sa kamaturan kundili sa pagdapig sa kamaturan. Shalom Boker Tov. Kini gihapon ang inyong ubos nga lagad sa kahanginan, Brother Gideon Silva, kauban sa akong beloved nga anak, Brother Chet Kinoris Silva, makikuban usab kaninyo sa katakna nga programa, The Salvation is of the Jews, ang kaluwasan ila sa mga Hudyo. Usa ka programa nga hatod kanato sa Torah Kados Community. Kumusta og mayong buntag kaninyong tanan, Luzon, Visayas ug Mindanao, kaninyo nga naa sa mga kaislahan, kabukiran ug mga kasyudaran, ug kutob sa mabot sa atong Sebia hinaot nga mana kamo sa mga maayong panglawas ug sa maayong pagpaminaw sa mga pulong sa Elohim ning taknaas kabuntagon dinhi sa inyong paboritong istasyon DYRB 540 sa dial sa inyong mga radyo Imban. Dugang nga mga pamusta atong pasalamatan ug kumustahon ang atong sponsor niini nga programa sa gihapon sa walay sawa o walay pagpuol nga pagsuportar sa atong beloved brother Titing Lenjo Diaz Talamban uban siyang pamilya. Kumusta og may buntag kanimo brother Titing? Hinaot nga maana kamos malipayon ug malinawon nga pagpaminaw sa pulong sa Elohim ning taknas kabuntagon ug maana kamos mga maayong panglawas o ang Elohim magapanalangin kaninyo sa mga financial o mga material nga mga butang labaw sa tanan sa espiritual. Buhay na magpadayon kita sa unahan o ganhi kita sa mga dugang pahibalo ang Messianic or Torah Kados Community. Maison inyong magkaplagan diha sa Dungguan, Perelos, Carcar City. Naagita sa boundary sa San Fernando, Cebu o sa Carcar City. Naagid tungod sa Welcome to Carcar, naay arko diya mga igsoon. So, ang atong panimbahon matag Sabado, alas 9:30 sa buntag ngadto sa pagsalop gyud sa adlaw sa kahaponon. Mahuman ang atong panimbahon. Kini nga atong programa inyo sad ning pwede sublion sa pagtan-aw sa YouTube, mga igsoon. Inyo lang i-dial ang Gideon's The Salvation is of the Jews by Gideon Silva sa YouTube. Mugawas na mga igsoon ang atong mga wali diya sa radyo. O makahimo sab kamo pagkontak anamo sa atong cellphone number 0916-711-4624. Ang atong cellphone number 0916-711-4624. O dugang mga pangusta, atong kumustahon ang atong mga suking paminaw diya sa Mabini, Kabidyan, Mabini, Bohol. Sa mga Balyispin pamilig ang Brother Galicano o diha usab sa Isabel Leyte kang Brother Rubencio Asim ug siyang pamilya. Diha sa Tagbilaran City kang Brother Alfredo Crizaldo Sr. o sa iyang pamilya. O diha usab sa Danau City kang Sister Faye Kapuya kang Brother Casimero Kapuya niyang anak. Kumusta may buntag kaninyo og hinaot nga malipayon kamo nga magapaminaw sa pulong sa Elohim dinhi sa inyong paboritong istasyonan. O kumusta usab dito sa Aluran, Misamis Occidental sa kang Brother Anthony Absidi ug siyang asawa. Hinaot nga Adonai magapanalangin kanyong tanan o malipayon kamo nga nagapaminaw nini nga programa sa kahanginan. Dalaygon sa walay katapusan ug dili kita maglangan maigsoon. Anhin na kita sa pinakaimportante nga bahin ang pagpamati sa pulong sa Elohim. Magampo na kita sa makadyo. Bishem Adon Yeshua HaMoshiach. Shaddai Abba, Sheta Adonai Shamra Lifi, Nitzra Aldal Sifatay. Hinaot pa Adonai nga sa gihapon, ikaw magkontrolar sa akong dila o magagamit sa akong dila sa pagwali sa imong mga pulong sa kamaturan dinhi sa kahanginan. Sa ngalan mo Adonai Yeshua HaMoshiach, hinaot nga among mga sukay hindi paminaw, makabaton sila og pagtuog pagsalig nga naha kanimo. Huwag tangon mo silang hunahunag kasing-kasing ang ilaw ang mga pagduha-duha. O makabaton sila og pagtuo sa tibuok nga kamaturan sa ngalan nimo Adonai Yeshua HaMoshiach. Amen. So, di na kita maglangan maigsoon, anhin na kita sa pinaka-importante kayo datong andamon ng atong mga balaang kasulatan aron atong nga sundan ang mga bersikulo nga atong pagabat-baton aron kamo mismo maka desisyon o makasabot, kamo mismo ang mutimbang-timbang, kamo mismo ang mobalanse. Mangigsoon kung tinuod ba ang atong gitabi o di ba tinuod. Atong ibase mismo sa Biblia. Naabag yun sa Biblia ang akong gibasa o wala ba? O haom ba ang akong pagpasabot o dili ba? So kamo ang mutimbang-timbang, inyo ang desisyon, inyo ang pagpili mga kaigsunan. Kami igo lang ni magpasabot or
mag-abli sa inyong mga salabutan. Igo lang mi magpukaw sa inyong nahikatulog nga pagtuo or sayop nga pagtuo. Apan inyo ang pagdesisyon, inyo ang pagpili, kay kamo mutimbang-timbang mga kaigsunan ko samtang kamo naminaw. May kamaturan ba ang atong gisulti o wala ba'y kamaturan? May gibukaton ba o wala ba'y gibukaton? So kamo mismo ang mutimbang-timbang aron dili ka makaingon nga giilad ka o gitinuntuhan ka. Kay kining among pagwalis kamaturan maigsoon, kinasing-kasing gibayran gini aron iwali ang kamaturan. Nagbayad tag oras diri sa kahanginan, diri sa DYRB aron nga imantala lang, masangyaw lang ang kamaturan, mahigmata lang ang mga tao sa kamaturan. Dili ingon nga mangumbinsi mi sa inyo, kundili ang amo mao nga pagpukaw sa inyong nahikatulog nga sayop nga pagtuo. So atong buksan o balikan sa makajot ang atong mga mensahe sa miaging Domingo nga wa nato to matiwas tungod kay nahutdan ta sa atong oras. Ang atong balikan sa makadali. Anhita sa Efeso kapitulo 2 bersikulo 8 ngadto sa 9 atong sublion pagbalik mga igsoon. Kay pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Elohim. Dili kini inyong buhat kun dili gasa sa Elohim. Amen. 9. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Amen. So, ang giingon diri sa Efeso 2, 8 mga igsoon, nga pinaagi sa pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Elohim. No, dili tungod sa atong mga binuhatan, na dili kini inyong buhat, dili man nato buhat ang pagluwas, kay dili man kitay nangita sa Misaya aron ta maluwas. Buhat ni sa Elohim. Muna mutuo lang ta sa Elohim, mutuo lang ta sa iyang gipadala nga Masyak, gipadala nga anak, nga mao ang Masyak Yeshua mga igsoon, maluwas ta kana tungod sa iyang grasya. Ngalan grasya, libre, walay bayad ang kaluwasan mga igsoon. Dili kini inyong buhat kun dili gasa kini sa Elohim. Gasa sa Elohim ang kaluwasan nga atong nadawat pinaagi sa atong pagtuo. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. So dili bunga sa atong paningkamot kay wa gid tay mahimo og wa tay nahibaw-an nga paningkamot aron maluwas ta. Unsa man ang mga paningkamot mga igsoon nga makapaluwas nato nga atong gituohan. Kanang maningkamot ta para sa atong kaluwasan. Mga igsoon mo nay paningkamot na naningkamot ka, nalimbasog ka aron ka maluwas. Pero kining kaluwasan wa ni nato panglimbasoging ani wa magayta kabalo niini sa sinugdanan. O magayta kabalo nga nabalik kamaturan. Igo lang nato na dungog. Sadyang nadungog nato ni nakabatuntag pagtuo, unya sadyang nakabatuntag pagtuo, diya nagsugod ang atong kaluwasan. So dili ni atong paningkamot kay usahay kasagaran magani nato magigsuon wa tay pagtagad. Wa tay pakialam anang giingon nila kamaturan, giingog kaluwasan, say wa tay pakialam niya na. Apan moabot lang ni nimong kaluwasan sadyang mutuo ka. No? Pagtuo ra man yun. Makabato na kang pagtuo sa Masyak Yeshua, mutuo lang ka siyang ebanghelyo, maluwas ka. Dili kini buhat sa inyong mga paningkamot. Dili bunga sa inyong mga paningkamot. So wala ni magpasabot ang 2:8 nga nagwagtang sa balaod. Kay mo man pagtuo og explanation lagi sa mga baptist, kay mo man igikuptan sa mga katarungan sa mga pastor, sa mga baptist magsuon nga by faith we are saved. So that's why dili na ta mubuhat sa mga buluhaton diha sa balaod. Sayop na siya mga igsoon. Kay ang pagbantay o pagtuman sa balaod, dili na siya buhat sa mga taong wa pay pagtuo. Musunod na siya ang pagtuman sa balaod kung ang tao makabato nagpagtuo. Munang ang kaluwasan nagagikan gyud sa pagtuo. Kay unsa may imong binuhatan nga matarong kuno sa pagkamutuo. Pero sadyang mutuo na ka, musunod na ang mga buhat nga mga matarong. O ang buhat nga mga matarong, mao ang pagtuman sa sugo o kasuguan sa Elohim.
Kay kung mingon ka namatarong ka tungod sa pagtuo nya di na ka motuman sa sugo, sa sayop na wala ka mamatarong, nahimo hinuon kang maldito. Kay nahimo na hinuon kang tapulan, nahimo na hinuon kang gahig ulo. Imbis na matarong ka, ang pulong matarong buotan mosunod sa sugo. Munay taong matarong. Tungod sa pagtuo na matarong ka, mubuhat na ka sa sugo. Mutuman ka sa sugo. So ato sang basahon ang Roma 3:28, mga igsoon. Roma 3:28. Kay maoy atong gituohan nga ang tawo himuong matarong sa Elohim pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Amen. Kay matud pa, kay sa giingon ko na. Matud pa dire, ang tao himuong matarong sa Elohim pinaagi lamang sa pagtuo o dili sa pagtuman sa balaod. So, unsay nasaypan ani sa uban nga mga grupo? Gisalikway ang balaod. Kay wa kuno di kuno na may makapamatarong sa ato ang pagtuman sa balaod. That's why wala nay balaod. Diha ang sayop. Nganong diha ang sayop? Ang pagtuman sa balaod buhat na sa mga taong matarong. Dili kay mubuhat kas balaod aron ka mahimong matarong. Ha? Klaro kayo mga igsoon. Kining amo pagpukaw lang ba sa atong sayop nga baruganan, sayop nga pagtuo. Kay daghang kay gabasa-basag Biblia, gamito na ba nato ang kang Pablo nga mga bersikulo pagdepensa nga wala nay balaod. Pero si Apostol Pablo nga imong gigamit hugot nga nagtuman nagsunod sa balaod mga kaigsunan. No? Muna ni ang among gipasabot kaninyo. Ang pagtuman sa balaod dili buhat sa mga taong wala pa mahimong matarong. Pero sa mga taong nahimo ng matarong, mutuman na sa balaod. Kaya di ka matawag nga matarong kung supakan kas balaod. Unsa may gingos balaod? Ayaw pagpatay. Unya, kung dili madena buhat sa mga taong matarong, ang dili pagpatay, sumupatay ka. Tungod kay nanakay pagtuo, na matarong ka tungod sa pagtuo, karon mo patay ka pa ba? Di ba daghan na kayo diya mga testimonyo sa mga born again? Mga Pentecostal nga dati silang mga kriminal, dati silang mga drug addict, pero sadyang nakadungog sila sa ebanghelyo, nitoo sila, nag-born again sila, nag-Pentecostal sila, o ang tanan nila mga bisyo ilang yundangan, ilang gibiyaan. Nga ni daghang testimonyo nga mamamatay tao, pero sadyang nakakaplag kunos Ginoo na bag-og dili na mo patay tao. So, nagsunod di ay ang pagtuman sa balaod human sa imong pagtuo. Klaro naman unta na, nakita naman unta na ninyo nga ang pagtuman dahil sa balaod musunod human kang mutuo. Kay pinaagi sa imong pagtuo, gihimo kang matarong. Ug sadyang na matarong na ka, musupak ba dahil ka sa sugo? Di ba dili? Ang sugo ayaw pagpatay, di ba dili na ka mo patay kay nituo na kas Misaya? Amen. Nituo na ka sa Adonai, nituo na ka sa Ginoo, nituo na ka sa Dios, dili na ka mo patay, di ba nisunod ang buhat nga matarong, ang pagtuman sa balaod, gumikan kay ikaw na matarong nga tungod sa iyong pagtuo. Pero nga naman nga ang mga pastor nagpaturatoy may noon sa pagsalikway sa Torah, pagsalikway sa balaod. Mga igsuon nga kining balaod dili maday na wala maday na uwag tanga. Kining balaod dili maday na supak sa atong pagtuo. Kung dili ang balaod tumano na siya humantang mutuo. Kay buhat na ni sa mga taong dunay pagtuo. Kay ang taong dunay pagtuo gimatarong. Ug sa diyang gimatarong na ta, musunod na to ang pagtuman sa balaod. Mao na siya diya mga igsuon nga dili ang tao nahimong matarong sa Elohim pinaagi sa matud pa kay sa giingon ko na ang tao himuong matarong sa Elohim pinaagi lamang sa pagtuo ug dili sa pagtuman sa balaod. So atong gipasabot na siya maigsuon nga ang pagtuman sa balaod bunga na ni o buhat na ni sa mga taong nahimo ng matarong pinaagi sa pagtuo. Ngani gisundan ni Apostol Pablo sa bersikulo 31 nagpasabot ba kini 3:31 sa Roma gyapon maigsoon ako na lang basa. Nagpasabot ba kini nga gisalikway na nato ang balaod tungod sa pagtuo?
Tubag ni Apostol Pablo, wala. Hinunoa, gilig-o nato ang balaod. So, klaro kayo mga igsoon. Gilig-o nato ang balaod. Tungod sa pagtuo. Ang pagtuo sa Christians, atong pasabot at tumiaging Domingo, ang pagtuo sa Christians mga igsoon, lahi sa pagtuo ni Apostol Pablo. Kaya ang pagtuo sa Christians, nagwagtang sa balaod. Samtang ang pagtuo ni Apostol Pablo naglig-on sa balaod. Ben. Unya, sa lain pong pagkasulti, mga igsoon, si Abraham mo ilang gipanaminan nga amahan sa pagtuo. O ang tanan nga nay pagtuo, mga anak ni Abraham. Karon mga igsoon, kay mga anak naman ni Abraham, ang tanang Christians kay na ay pagtuo. Ang pangutana sa atong miaging Domingo nga atong gibilin sa inyo, ang pagtuo sa mga Christians o ang pagtuo ni Abraham, pareho ba? Nagkatukma ba? Wow. Di ba? Wala lang gihapon. Kay ang pagtuo ni Abraham, nagsunod sa sugo, nagtuman sa sugo. Samtang ang pagtuo sa Christians, dili mo tuman sa sugo. O mga tarungan pahinuon sa sugo. Atong gipasabot. Ni matod pa ni Apostol Pablo dire, nagpasabot ba kini nga gisirikoy na nato ang balaod tungod sa pagtuo kay mo man kini baruganan sa Christians tungod sa pagtuo wa nay balaod kay grasya na kuno. Samtang si Apostol Pablo nagpasabot nga gisirikoy ba nato ang balaod tungod sa pagtuo. Ang tubag ni Pablo wala. Pero ang pastor pasultihon, yes. Kay grasya na taron. Grasya na taron. Pero kang Pablo wala wag tanga. Hinunoa, gilig-o nato ang balaod. Kaya ato ning gibalik-balikan gyud mga igsoon kay mo ni importante kay ron. Nagdaghan ang reliyon sa kalibutan, nagdaghan ang sikta sa kalibutan. Ilabi na sa mga born again nga mga sikta, nagdaghan mga igsoon halos kada iskina nay born again. Lain-lain na lag ngalan, lain-lain na lag mga ngalan gipagdala, nay word of life, gas, unsa paning ubanya, mga living word, pareho ra na sila born again. Naglain-lain na lang silang mga kartula pero pareho na sila born again. Pareho nagsupak sa sugo. Nganong man na may son, nagkadaghan ang nagbasa sa Biblia apan wala makasabot sa kamatuoran sa Biblia. So mo ning among programa gituyo ni namo aron pagpahigmata kaninyo, dili aron pagkabig kaninyo, pagbunlot kaninyo gikan sa inyong relihiyon. Kundili ipahigmata lang mo mga igsoon nga ang balaod na agyud na siya. Bahalag magpabilin kas imong reliyon, magpabilin kag baptis, pero ang balaod imo nang i-apply. Dili man ingon nga kabigon mo namo. Kay kining among grupo, kining among pagtulunan, mga igsoon nga Torah Kados community, Messianic community, wala man mi manapi, dili man mi samas ubang mga reliyon nga mangwarta, manapi, na ay sibot, mga igsoon, manguliktad tithes and offering sa mga membro. Kining amo wala. Walay sibot, walay offering, walay tithes, walay koleksyon. Simba lang ka dito, magbalon lang kag imong paniod to. Saan mo na nga simbahan? Pero wag ko maingon nga simba mo. Kay hawa mo sa inyong reliyon, wag ko may hawa sa inyong reliyon. Ang amo lang ipasabot dire mao nga usba ang imong pagtuo o pagsabot sa kamatuoran diha sa Biblia. Kay dili mao ang inyong pagsabot. Bahalag on sa imong reliyon. I-apply lang ang Torah, i-apply ang balaod. Kay naa ang balaod wa na mawagtang. Bisan pag Pentecostal karon, pwede nimo i-change. Gikan sa Sunday worship, undangon nimo ang Sunday worship kay nakasabot na ka nga naa gid balaod. Oy, undangon ta ni mga igsoon, ipahibalo, ikaw pastor, ino ni mga igsoon. Maison, gusto mga tag kamaturan, gusto tag langit, mag-uswag ta sa atong pagtuog, pagsabot sa kamaturan. Di ba kapatid? Amen. Undangon ta ning Sabado, Domingo, ibalhin ta ning Sabado. Onya, hinahinay na mo dugang sa inyong mga pagtulunan, onya mga pastor, hunong nakagpanguliktag ikapulog halad sa imong mga membro, kay wala man nagitugot sa Biblia nga ang pastor mangobra ikapulog halad. Huwag mabasa. Ang mabasa nato sa Biblia nga mangobra ikapulog halad, katura gyung mga libita nga mga pare. Sumala sa ato nang sundan kang Apostol Pablo Hebrehanon 7 mga igsoon 7:5 kung wa ko masayo nakay Bible diya kapatid. Hebrehanon 7:5 ako sa basahon dire.
o ang mga kagikan ni Levi nga mga pare gisugo sa balaod ha. Kinsa ang kagikan ni Levi nga mga pare dili mga pastor gisugo sa balaod sa pagkobra og ikapulo gikan sa katawhan sa Israel. Nga sa ato pa nangobra sila gikan sa ilang kaugalingong katagilungsod. Bisan kon mga kaliwat usab sila ni Abraham. Si Apostol Pablo nagpasabot naman ginayunta, pero nga nung wa man ni masabtis mga Christians nga ang gitugutan di ay nga mukubrag balaod, ay noon di naman mumutuo lagi balaod, mo nang bisag dili mo sakop ni Levi, nagpaturatoy mo pangubra. Kay di man mumutuos balaod, pero kung mobalik na kagtuo sa balaod, muhunong kag pangubras ikapulo, ikaw pastor, kay dili ka kaliwat ni Levi. Ha? Ang kaliwat lang ni Levi, mga pare, mo'y mangobras ikapulo. Onya asa sila mangobrang ikapulo ngadto sa katawhan sa Israel, dili sa mga hintel. Nya kanang imo mga membro diya karon pastor. Kung muangkon ka pastor nga kaliwat ka ni Levi, ang pangutana nako kanang imong membro diya, ha? Mga Israelita ba na sila? Di man tingali sad. So di gyapon ka muhaom. Ha? Kay adto lang yun mangobra sa mga Israelita. Onya, gikan sa ilang kaugalingong kaliwat, bisan kon mga kaliwat usab sila ni Abraham. So dalaygon kaayo ang Adonai. Ato nang gidalikyatan ha, kay ako mong gi-challenge ba nga mubalik tas balaod, balik tas Torah. Bisan unsa pa na imong reliyon, i-change lang ko na nimo. Pabilin ka sa imong pundo pagkapitikos na kay wa man mi mga big ninyo dire. Ang among tuyos pagprograma dis kanginan para ramas pagpahigmata kaninyo maigsuon sa kamaturan. So, pabilin kas imong pundok, posbo nimo na, wag tangon nimo imong Sunday worship, ibalhin nimo og Shabbat, muundang kag pangubra ikapulo pastor, o niya ikaduha, musundo na ninyo ang mga pistahan sa Adonai, sundo nimo ang mga pista diya sa Biblia, o niya sundo na nimo ang paglikay sa mga bawal nga mga pagkaon nga gihisgutan diya sa Biblia. Mura na pagsunod sa Torah, mura na pagsunod sa balaod mga igsoon. So, dili ni pangumbinsi ang amo. Kay unsa may among makuha kung kumbensihon ka namo nga wa man gyapon mi mangubor ikapulo. Pananglitan, ikaw mga igsoon, ikaw adto ka nako gyud pasimbaha sa among simbahan. Ano unsa may makuha nako nimo? Nga wa man ko mangubor ikapulo. Mo nang kining amo dili padaghanay, dili pagpangabig, kundi dili ang amo pagpahigmata sa kamaturan. Pero kung gusto sad ka mo observe og Jewish nga panimbahon, kay nganong obserbahan man nimo ang Jewish nga panimbahon, kay mo man say gisulti ni Apostol Pablo nga ang panimbahon sa Hudyo maoy sakto. Ha? Matuod maoy matuod na pagsimba ang pagsimba sa Hudyo. Sa to pa, ang pagsimba sa mga Christians nga dili Hudyo, dili tinuod. Kaya nga lang, maduha ang tinuod. Adi guro duha ang tinuod kapatid, di ba? Amen. Usa rin guro tinuod. O ang tinuod, kining gisulti ni Apostol Pablo. Bisan ko mo to, kung ikaw pastor, mo claim ka karon nga ang imong pagsimba tinuod. Ha, kamo mga Pentecostal, mo claim mo karon nga ang inyong pagsimba tinuod, bisan guro ko anak mo to, okay. Na may gisulting Apostol Pablo nga ila Hudyo ang matuo niya, asa magyud ko mutuo kang Pablo o sa inyo? Unsa man gyud pastor, isalikwen nato si Apostol Pablo kay ikaw na lay among tuuhan unsa man gyud? Prangka na lang yung tinuod. O kamo diya nga mga leader sa reliyon, mga pastor, kung mo claim ka nga kanang inyong pagsimba maoy tinuod, imong i-prove nga si Apostol Pablo sayo kay ikaw na lay tinuod o ikaw na say sundon. Oh, daghang manunod. Basta maka-prove kasi mo ikaw kaugalingon ikaw mo'y tinuod o dili sa Apostol Pablo. So, mo ni nga ingon ni Apostol Pablo sa Roma 9:4, di na lang ako nabasahon, inyo na lang basahon sa inyong balay, ilabi nas maayong balita Biblia inyong gamiton, giingon diya, ila sa mga Hudyo ang matuod nga pagsimba, ila ang matuod nga pagsimba sa mga Israelita. So, mo ni akong challenge. Kung gusto mo mo observe og Jewish nga panimbahon gyud nga iyas Hudyo, pwede mo bisita sa among sinagoga, sa among simbahan mga igsoon dito sa Karkar.
Panguryoso lang ba nga unsa ginining panimbahon nga iya Hudyo kay naniguwa lang na biya ka diya sa imong pagka-Pentecostal, pagka-Kristiyano, kanang imong pagsimba nga namatag kahayag, dili lagi na mao nga pagsimba ang matuod nga pagsimba. Ha? Wa di ginamaon. Namuti na lang ang ulo nimo diya sa imong simbahan. Ikaw pastor, nanigulang na lang ka pagka-pastor, kanang inyong pagsimba, di gina mo'y matuod nga pagsimba. Kay di ko man Apostol Pablo nga ilas mga Hudyo ang matuod nga pagsimba. Pues, obserbahin ninyo ang pagsimba nga iya sa Hudyo. Amen. Dili mo nga adto na gid mo simba, obserbahin lang usa ka beses, duha ka beses, tulo ka beses aron makuha nimo nga ingon ani day ang patterns pagsimba sa Hudyo. Pwede na mo ni sunon dito sa balay. Kay layo maging amo, di ba? Makakuha mo ideya nga ani day ang pagsimba sa Hudyo. Kay kanang among panimbahon niya may igsoon, purya buyag ha. Wala gi akong programa diya. Dili na ako'y gabuhat anang programa ha. Iya na sa Hudyo nga, mga programa amo nagipangkuha gikan sa Hudyo. Mga igsoon, Jewish na nga panimbahon ka ng amo. Muna nga amo diya, kung gusto ka mo observe og panimbahon nga iya sa Hudyo, obserbahe, bisitahe ang among sinagoga sa Karkar. Matag Sabado, mga igsoon dito sa Dungguan, Perlos, Karkar. Mga igsoon, naagos boundary boundary sa San Fernando ug sa Cebu. Makakita kag abot mo diya sa boundary na arko diya nya na welcome to Karkar, naog diya kay naari diya tungod ang among simbahan. Kung gikan ka syudad adto ka sa wala, tabok ka sa wala, naa diya ang among simbahan. Mga igsoon, no? Dalaygon kayo ang Adonai. So padayon kita. Anhin kita sa sunod nga mga bersikulo. Galacia 2:16. Kinsay nakaable? Apan nasayod kami nga ang tao isipon sa Elohim nga matarong pinaagi lamang sa pagtuo kang Yeshua Messiah Amen. ug dili sa pagtuman sa balaod. Dagawa. Bisan gani kami nagtuo man kang Mashiach. Mashiach Yeshua. Mashiach Yeshua. Yeshua. Aron. Aron ang Elohim mag-isip kanamo nga matarong pinaagi sa pagtuo kang Mashiach og dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Amen. Kay walay tao nga isipon sa Elohim nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Amen. Kini yung bersikulo ha, mo gini favorito na kusad sa unas Christians pa ko, Brother Roy. Amen. Kay mo ni akong ipangbanat sa mga sabadista niya maginagay marka maginagay na direct SDE o. Kay kini bersikulo ha, pangbatok ginako sabadista sa una sa GMC pa ko. Muali ko kisi sa una mga igsoon kini gamiton ko ning bersikulo para pangbanat ginako sa mga sabadista. Wa gid ko kasabot gyud sa una. Murag karon mga igsoon na higmat ako sa kamaturan nga nabagatan na mo ning mga explanation nga iya sa Jewish, mga Jewish mindset ba ang atong nasunod nga pagtuoron, matin-awan ta nga sa una dai perteng sayupan na to. Nga kini matod pa. Gingon tinuod nga kita na tao nga mga Hudyo ug dili mga Hentil nga makasasala. Matod pa ni Apostol Pablo, bisan sila mga Hudyo, apa na sayad kita nga ang tao isipon sa Elohim nga matarong pinaagi lamang sa iyang pagtuo kang Misaya Yeshua, kang Yeshua Mashiach, og dili sa pagtuman sa balaod. So hugot kay ko mong mga tan-awa. Muna ako gyud dayong dutan ang mga sabadista nini sa unang panahon, pero dili na mao mga igsoon. Sayo to, akong ipasabot sa inyo ha. Dili pinaagis pagtuman sa balaod. Ang pagkamatarong akong balikon, ang pagkamatarong lagi nagagikan sa pagtuo. Human kang mutuo, matarong na ka. Karon matarong na ka, musunod kas balaod. Dili kay kung mutuman kas balaod, mahimo kang matarong, sayop na siya. Ha? Kay nagtuman ko sa balaod, matarong ko, dili na mo'y makapamatarong nimo. Kay ang pagtuman sa balaod, dili na buhat sa mga taong way pagtuo. Way dili matarong. Ang pagtuman sa balaod, buhat na siya sa mga taong na matarong na. Buhat sa mga taong matarong ang pagtuman sa balaod. Kita usab nagtuo nga ang Misaya Yeshua, aron ang Elohim mag-isip ka nato, mga igsoon mag-isip ka nato, nga matarong pinaagi sa atong pagtuo kang Misaya og dili pinaagis pagtuman sa balaod. Kay walay tao nga isipon sa Elohim nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod. Diha gyud mo nang klaro ko nga masayop ta diya nga bersikulo kung wa tay
kanang ideya o kanang knowledge gikan sa Jewish nga pagtulunan mga igsoon. Sa 21 gingon diha, wala ko'y salikway ang grasya sa Elohim, kay kun ang tao isipon sa Elohim nga matarong pinagis balaod, nagkahulugan kini nga nakawang lamang ang kamatayon sa Masya. Amen. Mao gyapon hugot kay ko mga tarungan nga daw para nako sayop ang sabalista. Pero mga igsoon, perte daing saktuha ang mga tao nga nagtuman sa balaod. Ha? Ang grasya sa Elohim mga igsoon ug ang balaod wala na magkabangga. Wa na sila magkasungag. Wa na sila magsinupakay. Mutuman kas balaod, dili nimo isalikway ang grasya sa Elohim. O kung muto kas grasya sa Elohim, di sa nimo isalikway ang balaod. Kay ang pagkamatarong nagagikan sa pagtuo. Ato nang ipasabot lagi Domingo ha. Nga si Abraham gimatarong pinaagi sa pagtuo. Sa diyang human siya mutuo, gisugo ba siya sa Adonai sa paghalad siya anak? Wala. Gisugo. Nisupak ba siya? Wala. Wala. Ni uyon, nituman siya sa sugo. Nga naman, buhat na nastaong matarong ang pagtuman sa sugo. Amen. Amen. Atong basahon sa Galikyat, ang Genesis 15:6. Genesis 15:6 nagingon. Og siya gidala siya sa Adonai ngadto sa gawas ug giingnan. Tanawa ang langit ug ipha ang mga bituon kun makaihap ka ba. Makabaton kag mga kaliwat nga sama kadaghan ni ana. Mituo si Abraham sa Adonai ug tungod niini giisip siyang matarong sa Adonai. Tanawa. Giisip siyang matarong. Kay mituo man. So wala magka-contradict sa gipasabot ni Pablo nga pinaagi sa pagtuo, gimatarong kita. Kay ang panigingnan ni Abraham nini, o ni Apostol Pablo nini, mao si Abraham. Anya, ato man sang nabasa mga igsoon, nga gisugo dayon sa Adonai si Abraham paghalad sa iyang anak nga si Isaac. Kamo mga pastor, suhito man mga ng bersikulo kay nindot man kaya na i-expound ninyo mga pastor. Ilabi nagbahis pagtuo, bahis paghalad kang Isaac. Ha? Pagtuo man yun ang inyong gibasihan, pero nganong wa niyo masabti na nga si Abraham human mo tuo, gisugo paghalad, misugot sa sugo, wala mo supak. Unya nganong kamong pastor, kamong mga pastor, musupak man sa sugo. Nga simple man ta ang sugo, dili man ta ang sugo sa inyo ipahalad yung anak. Si Abraham, buntay pinakalisod nga sugo kay sayunan ka, bugtong nimong anak ipahalad sa imo. Ang nagyon ta siya musupak kapatid. Amen. Pero kini mga pastor hinon nga ang sugo simple kayo. Ayaw pagkaon og baboy. Amo supak oy. Pastilan kanarang baboy gani nga gidili sa Biblia, ang mga pastor mangugat na og pagsupak niya na. Kay gilimpyuhan na gyud. Unsa nang kahakong ikaw pastor suguon kas Elohim makanang imong pinalagang anak ihalad. Sugot ka kaha. Di labaw nang di ka mosugot kana laganing baboy ha nga pinaka nga maka-high blood pa na nimog mukaon ka. Makatabang pa na nimog muundang kagkaon, di man gani ka kabiya. Di ba? Samot ng anak yara. Samot nag-anak mo sugong halad. Sino po kay sugos Ginoo? Ayaw mo pagkaugbaboy, pero mga pastor, mangugat og pangatarungan. Ingon ang Adonai, ang sugos Adonai, balaan na ang akong adlong igpapahulay. Ang mga pastor, mangugat gyapon pangatarungan kay Domingo na gyud ang ila. Nya, naabay mawala sa imong kaugalingon kung ang adlong igpapahulay imong sundon? Muna kung pangunta na, ikaw pastor, imbestiga ko na imong kaugalingon, naabay mawala sa imong kaugalingon kung i-change nimo ang Domingo, ngadto ibalik nimo sa Shabbat, sa Sabado, ang pangutana, nabay mawala? Wa, tingali no? Wa. Pero nganong nagmakuli man mo? Nganong dili man mo? Musunod? Supakan mo. Kay ang tinuod supakan gid mo, dili gid mo pareha ni Abraham. Very good. Munang mauwaw biyatag. Dapat mo mauwaw mangangkon nga anak mo ni Abraham. Dapat mauwaw gid ka mo angkon nga anak ka ni Abraham kay supakan ka mas balaod. Supakan man kasugo. Ang anak ni Abraham, sama unta kang Abraham nga dili mo supak sa sugo. Mo bitaw nagingon ni Yeshua dito sa mga parisyo. O sige ni Jesus mga parisyo, kung mga anak pa kamo ni Abraham, higugmaon usab ninyo unta ako. Ha? Mutuo sa unta kamo kanako kay si Abraham nagtuo man sa ako.
nalipay nga nakakita sa akong adlaw sa akong pag-anhi og siya nakakita ninig naglipay siya. Ingon daw yung mga presyo awa pa magani mag 50 ka tuig yung edad nga kita na kang Abraham. Ingon si Yeshua, so wala pa si Abraham mauna ako. Amen. So ana nga istorya hawa nga giingon si Yeshua nga kung nituo mga anak pa kamo ni Abraham inyo unta kong gihigugmaon. So ingana sad kung kamo mga pastor karon mo claim mo nga mga anak sad mo ni Abraham dapat mosunod mo sa sugo, dili mo mga tarungan, dili mo musupa. Okay, atong basahon ang Roma 4:1 ngadto sa 3. Okay, kinsa nakandam Roma 4:1 Uno. ngadto sa 3. Busa unsa may atong ikasulti. May tungod kang Abraham nga amahan sa atong kaliwat. Kung gihimo pa siyang matarong sa Elohim tungod sa iyang nahimo, may katarungan unta siya sa pagpasigarbo apan dili sa atubangan sa Elohim. Kaya ang kasulatan nagingon, mituo si Abraham sa Elohim ug tungod sa iyang pagtuo ang Elohim nag-isip kaniya nga matarong. Amen. Sige, padayon. 3 taman. Tapos na. 5. Apan ang tao nga wala makasalig sa iyang binuhatan kung dili nagsalig ihinuon sa Elohim kinsa nag-isip ka makasala-sala nga walay sala siya isipon nga matarong tungod sa iyang pagtuo. Amen. Busa unsa may ikasulti nato mahitungod kang Abraham. Ato nang isgutan si Abraham. Unsa may atong ikasulti mahitungod kang Abraham nga amahan sa atong kaliwat ngatod pa. Kung di matarong pa siya sa Elohim tungod sa iyang nahimo, may katarungan unta siya sa pagpasigarbo apan dili sa tubangan sa Elohim. Kay ang kasulatan nagingon, mituo si Abraham sa Elohim ug tungod sa iyang pagtuo ang Elohim nag-isip kaniya nga matarong. Dalaygon kayo ang Adonai. Amen. Kini mga bersikulo bitaw ni Apostol Pablo. Mo gini naka usay ka na bang si Pablo way sayop. Ang nasayop niini kining pagsabot karon sa mga Kristiyanos. Nakutaw ilang utok ng libog sila kay mura mag-ilang nga rambol ba na baliktad gipang sugat-sugat nila ang maong mga bersikulo. Pero nga naman kung naglibog ka mo mga pastor kay ako sa una sa GMC pa ko libog masad ko lagi ko aning bersikulo ha. Nagtuuloy ko nga sakto ko sa pagtuo pero sadya nakasabot ko sa Jewish nga mga panghuna-huna o Jewish nga understanding sa Biblia mga igsoon diha ko natinawan. Diri natinaw makaingon ka nga wa di ay masayop si Apostol Pablo ang inyo ray pagtuo pagsabot maoy nasayop. Ang understanding ra gyud sa Christians maoy sayop mga igsoon. Amen. Amen. Kay dili ingon sa Biblia o dili sa buhat ni Abraham gimatarong tinuod man na. Kay asa may naguna gisugo siya paghalad siya ng anak o naguna nga gimatarong sa siya. Sawa pa siya mga anak. Mituo sa siya. Sawa pa siya mga anak, mutong gimatarong siya. Sa diyang nakaanak na siya, gisugo siya nga ihalad yung anak o wala siya mo balibad. Dapat ni balibad siya nga di na kinahanglan Adonai kay enough na ang akong pagtuo. Di ba dili man kumaluwas pinaagi sa buhat? Di ba dili man kumamatarong pinaagi sa buhat? Di ba na naman pukoy pagtuo? So anong ihalad pa man ako kung anak? Ana unta si Abraham. Ingon ana unta si Abraham. Kung nga anak pa si Abraham, sakto unta mong mga pastor karon. Pero kay wa man mingon ana si Abraham. Wa siya daghang pangatarungan. May kuha sa iyang anak. Gibit-bit niya yung anak. Gidala niya sa Moria. Gihala dito. Kay buhat na sa tao matarong ang pagsunod sa sugo. Amen. Pero nga nung ikaw pastor, mga membro, wa man mo makasunod anak. Anak maghamong Abraham. Ha? Wala na diya. So, sa 3, kay ang kasulatan nagingon mituo si Abraham sa Elohim ug tungod sa iyang pagtuo ang Elohim nag-isip kaniya nga matarong. Amen. Amen. Yan sa 5 gisundan diri apan ang tao nga wala magbuhat kundi nagtuo lamang sa Elohim nga nag-isip nga walay sala sa taong sad-an isipon siya nga matarong tungod sa iyang pagtuo. Unya ang pangutana, kay isipon man tatong sa atong pagtuo.
Diha ra ba taman ang maong bersikulo? Mupundo ba nenta ni ana nga pagkaistorya ha? Nga wa natay blaen pang buhaton tungod kay na natay pagtuo? Mag-isuon daghan kay ipakita diha sa Biblia. Ha? Sa 3:31 lang dahil kaganyan sa ibabaw ani atong gibasa nga wala na to isilit koy ang balaod pinagis pagtuo kundi gilig-on na to ang balaod. Ang matuod nga pagtuo maglig-on sa balaod. Dili kay magwagtang sa balaod. So atong maaninaw karon mga igsoon nga kining Tura Kados community, Messianic community kami mooy nakatukma sa pagtuo ni Abraham ug sa pagtuo ni Pablo. Kay ang among pagtuo naglig-on sa Torah. Ang among pagtuo naglig-on sa balaod. O ang among pagtuo mutuman sa sugo, mutuman sa balaod. Amen. Amen. Na kamo mismo mo aninaw ha? Kamo mismo mo ay mutimbang-timbang kinsa karon ang nisibo nga pagtuo kang Abraham, nisibo ang pagtuo ngadto kang Pablo. Kami bang Tura Kados Messianic community o kamo bang mga Christians? Ha? Timbang-timbangan ninyo. Di ba makaingon mo, di gid ni mao nga to. Nga naman, ang atong pagtuo nagwagtang sa balaod. Kining Tura Kados Messianic community, mao ni hustong pagtuo, mao ni tukma nga pagtuo kang Abraham o kang Apostol Pablo. Amen. Kaya Amen. among pagtuo naglig-on sa Torah, naglig-on sa balaod og nagtuman sa sugo. Ha? Pero ay mo pangutana diya nga moingon dayon mo nga, nya nakatuman na gid mo sugo. Ayaw mo na, pinutong man na. Ha? Kada ka pangutana, pinutong na. Nahutda nagkatarungan. Uway bersikulo nga ikabanggaan na. Muna na ang mingunan ng kanang ako suwito man tayo. Agi man tag mate, debate god. Na suwito tas taong nahutdag katarungan. Mahutdag kay katarungan, mahutdag nagbersikulo. Way katarungan ba? Moingon tayo, kamo, katuman mo. Sugo. Kana, wa na napobre na nas katarungan. Muna ang di na tanam tubay. Ang dapat nimong ipangutana mao ni gisugo batas Elohim sa pagtuman sa sugo. Yes. Amen. Amen. Yes, sa ato pa maglumba tas pagtuman. Di kay maglumba tag pangutan anay ikaw nakatuman ka brad. Ikaw brad, tuman ka brad. Ako brad, tuman ko brad. At dili na tamay na. Maglumba na lang tas pagtuman kay ang atong katungdanan gisugo tas pagtuman. Amen. Amen. Okay, sunod nga bersikulo. Galatians. Oh, Galacia 3:6 ngadto 12. Galacia 3:6 hangtod sa 12. Mao kini ang giingon sa kasulatan may tungod kang Abraham. Mituo siya sa Elohim ug tungod siya iyang pagtuo gidawat siya sa Elohim ingon nga matarong. Amen. Busa angay kamong masayod nga ang mga tao nga may pagtuo mao ang matuod nga mga kaliwat ni Abraham. Ang kasulatan daan ang nag-ingon nga ang Elohim mag-isip sa mga dili Hudyo nga matarong pinaagis pagtuo. Busa ang kasulatan nagwali ng daan sa maayong balita ngadto kang Abraham. Pinaagi kanimo ang Elohim manalangin sa tanang katawhan sa kalibutan. Mituo si Abraham o gipanalanginan siya. Amen. Busa ang tanan nga mutuo panalanginan usab. Kadtong nagsalig sa pagtuman sa balaod mahimong tinunglo kay ang kasulatan nag-ingon tunglohon sa Elohim ang dili magtuman sa tanang sugo sa basahon sa balaod. Tanawa. Busa klaro kaayo nga walay tao nga isipon sa Elohim nga matarong pinagis balaod kay ang kasulatan nag-ingon man ang giisip sa Elohim nga matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Amen. Apan ang balaod wala mag-agad sa pagtuo kay ang kasulatan nag-ingon ang magtuman sa tanang gisugo sa balaod mabuhi pinaagi nini. Amen. Amen. Ya, kini gigamit gyapon ni nato sa una sa Christians pata sa GMC pata sa una. Ato gyapon ning gigamit nga mga bersikulo nga tinunglo lagi katong tawo nagsalig sa balaod mo na nga ato dayang gikondenar ang mga Sabadista kay mura man poy atong ibaw-an sa unang panahon ang Sabadista ra may nagtuman sa balaod. Ang nakabalo nga ni aday mga Hudyo di ay nga nagtuman gyud sa balaod mga igsoon. Amen. Muna nga ikondenar na to. Pero diha data na sayop ani nga bersikulo sa una. Atong ipasabot ni kay kahibalo ko nga kasagaran sa mga pastor diyan nagamit aning bersikulo pangontra sa mga tawo nagtuman sa balaod. Mao kini ang giingon sa kasulatan may tungod kang Abraham. Mituo siya sa Elohim. O tungod sa iyang pagtuo, gidawat siya sa Elohim. Ingon nga matarong. Pagtuo magyud una, entrada man na. Unang pag-ila-ila.
unang pagsugat ninyo sa inyong relasyon sa Elohim ug sa tao, pagtuo maigsoon. Amen? Amen. Dili may tabo nga, pag ila-ila pa lang sa Elohim og ni Abraham, gritso dayon sugo si sang Adonai kang Abraham nga, Abraham, tumana ko sugo, pag ihalat yung bata, magkuratan. So ang una nilang, pag ila-ila sa Elohim og ni Abraham, pagtuo una. Pagtuo gyud, diya magsugod ang atong relasyon. Sa diya makailan na tag Misaya, mutuo na tag Misaya, mutuo na tag Elohim, nagsugod ang atong relasyon sa Elohim, pagtuo. Sa diyang doon na natay pagtuo sa Elohim, doon na natay pagtuo kang Yeshua Misaya, doon na natay relasyon diha niya. O nagsugod na ang atong pagkamatarong. Diha ni anak nga pagtuo na himutang matarong. Apan, dili kay diha ra tama. Mula kang ta sa sunod nga step sa pagtuo. Nga mao, mutuman ta sa sugo, kay naaman siya mga sugo nga gibilin ngadto sa mga taong mga matarong. Bosa angay kamong masayod nga ang mga tao nga may pagtuo mao ang matuod nga mga kaliwat ni Abraham. Tinuod yun. Ang tao nga may pagtuo mao'y tinuod nga kaliwat ni Abraham. Ang pangutana lagi nako, kamo laging mga pastor na may pagtuo, di ba? Tinuod ba mong kaliwat ni Abraham? Bingon mo, oh, tinuod. Nagtuman ba mo sugo sama ni Abraham nga nituman sa sugo? Wala. So, piki. Dili mo kaom ang inyong pagtuo sa pagtuo ni Abraham. Ang kasulatan daan nang nag-ingon nga ang Elohim mag-isip sa mga dili Hudyo nga matarong pinagis pagtuo. Bosa ang kasulatan nagwali ng daan sa maayong balita ngadto kang Abraham sa pag-ingon, pinaagi kanimo ang Elohim manalangin sa tanang katawhan sa kalibutan. Mituo si Abraham o gipanalanginan siya. Busa ang tanan nga mutuo, panalanginan usab. Amen. Amen. O niya dire denta sa Jis mo gonit. Tinonglo kadtong nagsalig sa balaod. Niya dayon ta bahakak og katawa, itudlo din nato ang mga amigo nato mga sabadista. Nga ang kasulatan nag-ingon tinonglo sa Elohim. Dire na dayon ta mosunod mapasok sa sunod kay ang dili kanunay magtuman sa tanang gisugo sa basahon sa balaod, tinunglo sa Elohim. Tinunglo ang nagsalig sa balaod, unya pagkahuman dili kanunay magtuman. Off and on ang pagtuman. Kakinala ang pagtuman nato sa balaod mga igsoon, Consistent. padayon. Amen. Magkanunayon. Amen. Amen. Walay putol-putol. Sunod tuig ro balik, undang sa karon sunod tuig kaon sa kong baboy balik ron. So, simana ka sa. Oh, kaon sa kong karon si manahag, baboy kapatid. Alimango, kay pista. O niya, humana ning pista, sunod bulan. Balik lang kong tuman sura din. Sa kumukhaw baboy, di sa kumukhaw alimango. Muna off and on niya, ingon ni Apostol Pablo, tinunglo, ang dili kanunay. Magtuman sa balaod. Niya, tinunglo katong nagsalig sa balaod. Kinsa may yang itumbo ka na? Ang mga Orthodox, ang kaaway nilang Apostol Pablo sa unang panahon, na ibalo kita nga ang manglulutos sa mga apostol sa unang panahon, walay lain ang mga eskribag, mga parisyo, og mauna sila ang mga Orthodox karong panahon na magigsoon. Amen. Amen. O niya, nganong dili sila mutuo sa Misaya, kay nagsalig lagay sila sa balaod, di ba? Nakabasa kita na suwan nga nanghambog sila katong butang nga giayo ni Yeshua. O niya ilang gisukit-sukit nga giun sa kanya pag-ayo. O niya ingon siya, iya laging gidhirag lapok ng akong mata. O niya ngilamos ko, siya dili to siya gikan sa Elohim. Kaya naglapas siya sa sugo. Ingon dayon si Kuan nga, pero giayon niya akong mata. Mo itubag sa buta. Giayon niya akong mata. Nganong inyo magiging sukit-sukiton? Gusto ba mo nga mahimong iyang tinunan? Nitubag ang mga parisyo. Ikaw tinunan niya. Pero kami tinunan ni Moises. Oh, naana mo ang balaod mo na ilang gisaligan. Mga igsoon. Ha? Muna ilang gisaligan, muna ingos sa Apostol Pablo, tinunglo katong nagsalig sa balaod. Pero wala maingos Pablo nga ang balaod na wagtang. Amen. Pero kung mo imong saligan nga di na nagkamutuo sa Misaya, nga nagpakatao, nagpakamatay, alang nimo di ka mutuo kay nagsalig ka sa balaod, tinunglo ka. Pero aron di ka matinunglo sa imong pagtuman sa balaod, tuohi ang Misaya nga si Yeshua nga nagpakamatay kanimo dito sa Kalbaryo, aron pag-ula sa iyang dugo, aron ka kahugasan o mapasaylo sa imong mga sala. Mutuo ka niya na, di ka tinunglo. Pero di ka mutuo kang Yeshua Misaya, tinunglo ka.
Ha? Mana siya maigsoon. Nya karon atong padayonon sa 11. Busa klaro kayo nga walay tao nga isipon sa Elohim nga matarong pinaagi sa balaod. Kay ang kasulatan nag-ingon man ang giisip sa Elohim nga matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Amen. Apan ang balaod wala magagad sa pagtuo, hinunua ang kasulatan nag-ingon ang magtuman sa tanang gisugo sa balaod mabuhi pinaagi sa pagtuo. Ang tanan magtuman sa tanan nga gisugo at ha? Ang magtuman hinunua ang kasulatan nag-ingon ang magtuman sa tanang gisugo sa balaod mabuhi pinaagi sa pagtuo. Magkuyog yun di ay. Kaklaro niya na, ang magtuman sa tanang gisugo sa balaod, mabuhi, pinaagi nini. Apan, ang balaod wala mag-agad sa pagtuo. Wala mag-agad sa pagtuo ang balaod. Hinunuan ang kasulatan ingon, ang magtuman sa tanang gisugo sa balaod, mabuhi, pinaagi nini. Hinuod na siya may suon. Ang balaod wala mag-agad sa pagtuo. Ganuman, wala mag-agad sa pagtuo ang balaod. Ato nang tubagon. Ang tao una, ang tao una, matud pa diri ang tao nga may pagtuo anak ni Abraham. Makaklaim ba ang mga Christians na ini? Yes. Nagkatukma ba ang pagtuo ni Abraham o ang pagtuo sa mga Kristiyano? Wala. Nganuman, kay ang pagtuo ni Abraham mutuman sa sugo, ang pagtuo sa Kristiyano musupak sa sugo. Sa ato pa, dili pareho ang pagtuo ni Abraham o ang pagtuo sa mga Kristiyanos. Kaya atong balikan diri maigsoon nga ang hinumduman nato, hinunuan ang kasulatan ng ingon, ang magtuman sa balaod, gisugo sa balaod, ang magtuman sa gisugo sa balaod, mabuhi pinaagi nini. Kaya ang balaod ay kuno wala mag-agad sa pagtuo. Tinuod na siya. Dili kay kung tuman ka sa balaod, moabot dayon ang pagtuo. Una, akong ipasabot ka ganina, unaha, ang imong relasyon sa Elohim mao ang pagtuo. Dili balaod, pagtuo sa. Ayaw himo tuman sa balaod, way pagtuo. Kita hagbay ra man gutang nito nganong kami automatic na dahil ni balhin sa pagtuman so pagsunod sa balaod, ang pagtuo wala biyae. Kaysa daan Kristiyanos pata nagtuo na tag Misaya, bisan sayop nga ngalan, at least nagtuo na tag Misaya. Nagtuo na tag Masyak, bisan dili mao nga ngalan, mga igsoon niya karon nakakaplag tas tinuod nga ngalan sa Masyak unya mutuos ta sa mustuman tas balaod kay mo man ay gipasabot nila ni Apostol Pablo mga kaigsuonan. So dalaygon kayo nga dunay. Ikaduha, gimatarong pinagis pagtuo. Ang matarong mutuo sa sugo o musupak. Munay tubag ha, munay pangutana. Gimatarong pinagis pagtuo. Ang matarong mutuo sa sugo o musupak. Walay gimatarong pinagis pagtuman sa sugo o balaod. Tungod kay ang pagtuman sa sugo o balaod maoy buhat sa mga tao nga namatarong. Namatarong, mga igsoon. Ikatulo, tinunglo ang nagsalig sa balaod. Munay gisgotan din sa Galacia. Lahi ang nagsalig o lahi ang nagtuman. Tinunglo ang nagsalig o tinunglo sad ang dili kanunay magtuman. Ato nang ipasabot nga ang nagsalig sa balaod mao tong mga parisyo nga karong panahon na mao mga Orthodox. Mga amoy hinungdan nga ilang gisalig ko ay ang Misaya. Unya tinunglo ang dili kanunay magsalig. Sa ato nang ipasabot ko ganina kanang muhunong sa kas pagtuman kay usopak sa ka nya sunod bulan tuman sad. At tinunglo na. Akong balikon, ang pagtuman sa balaod maoy buhat sa mga taong matarong. Dili kay ay ka pa mahimong matarong kon mutuman ka na sa balaod. Munang giingon diri sa Biblia mga igsoon nga ang balaod wala mag-agad sa pagtuo. No? Dili man na mo'y nakapahimo nagsugo nimo sa pagtuo ang balaod. Kay kung balaod mo'y unang ihatag sa imo guro mga igsoon wa pa kay pagtuo, musibaw gi ka. Ang Israel bago sila gihatagag balaod dito sa Sinai, mga igsoon, ituo na sila kang Moises. Nga si Moises pinadala sa Ginoo. Amen. Nituo na sila. Motong hinungdan nga nanggawas sila sa Egypto kay nanay pagtuo. Human manggawas sa Egypto, ay sila gihatagan sa balaod, mga igsoon. Ano ba? Imong imaginon ang Exodus. Maingon sila na grasya man brad ang kaluwasan nato. Tinuod na.
Sa diha nga naluwas na ta pinaagis grasya, mutuman tas balaod dili. Mutuman. Mo ni akong ihulagway. Sa dihang ang mga Israelita nang gawas sa Egypt, matawag ba to naluwas na sila? Wala. Nakatabok na sila sa pulang dagat, matawag ba to na to naluwas na sila? Wala. Naluwas na sila gikan Luwas sa na. pagkaulipon. Luwas na. Oh, human nila paggawas sa kamot ni Paraon, naluwas na sila. Mo na to ilang kaluwasan. Nakalingkawas na sila gikan sa pagkaulipon Amen. sa Amen. Egypt. Luwas na sila. Sa diyang naluwas na sila, nakatabok na sila sa pulang dagat. Padayon na sila sa ilang kaluwasan. Nganong gidala sila sa Sinai aron sa tagas balaod. Kung ang kaluwasan, ang pagtuog ang kaluwasan, igo na. Naluwas na ta. Na maliban unta sila Moises. Nganong dadton pa man manimo sa Sinai. Nga naluwas naman mi. Di na mi kinarang mo dawat anang balaod. Luwas na mi. Nakalingkawas na mi sa kamuti Paraon. Ang importante luwas na. Ang importante luwas na mi. O di na mi ulipong Paraon. Ay nami kuan na ng balaod Moses, di nami ana na malibad unta ang mga Israelita. Pero ang mga Christians mga igsoon wa pagani. Sure ang inyong kaluwasan. Di pagani sure ang inyong kaluwasan mga igsoon na malibad na mo sa sugo. So, tiwason tagapon ni mga kaigsunan sa sunod nga mga Domingo, mga kaigsunan. Tiwason taning maong mensahe kay nindot kayo ni. Dalaygon kayo ang adunay mga kaigsunan. Ug kay wa naman tayo igong panahon alang sa atong pagpadayon mga igsoon. Ato na usab kini nga tapuson pinaagi sa mga pag-ampo. Bishem hadon Yeshua HaMoshiach. Hinaut ta adunay nga ikaw sa gihapon magalamdag ug magapanalangin sa among mga sukinti palinaw nga dili sila mo biya niini nga pagtulunan hinunoa ilang i-embrace kini nga pagtulunan. Kay kini maghatag kanila og dugang kaalam mo kay balo og dugang kalig-on sa kaluwasan. Dalaygon kasore katapusan adunay Yeshua. Huwag tangang ilang mga pagduha-duha sa unahon kasing-kasing. Sa ngalan mo adunay Yeshua HaMoshiach. Amen. Ug kay wala naman kita igong panahon, kini ang inyong ubos nga lagad sa kanginan, Brother Gideon Silva, kauban sa atong beloved Brother Chet Kinori Silva, o atong beloved Brother Roy Celeste, o atong beloved kapatid, Supreme Grandmaster sa Yaoyan Taijutsu sa Cebu, kapatid Julio Villa Flores, manamilit kanyong tanan sa pag-ingon nga bulahan ang tao nga magasusi sa balaang kasulatan, magatuog magatuman ni hangtod sa sunod gayon sa samang takna ug sa samang istasyon. We love you in Adonai, but our dearest Yeshua loves you more. Baruch haba b'shem Adonai, dalaygon ang gaganhi sa ngalan sa Adonai. Maayong buntag kanatong tanan. Shalom, shalom.